Ito ang naitabong pagpusid patay sa usa ka security guard sa usa ka village kagahapon sa barangay Tipulo, Dakbayan sa Mandaue. Kini matud pa sa kapulisan kundi ang gulo sa ginadiling drogas ang gitutukan karon. Ang maong gwardya gingon padayon day gihapon na maligya og shabu bisan pa man kun mitahan na kini sa kapulisan. Aniya ang report. Kalambigitan yud sa ginadiling drogas ang gitutukan karong anggulo sa kapulisan sa pagpusil patay kang Wendelo Pasensya. Mato di Senior Superintendent Julian Intoma ang City Director sa Mandaue City Police Office nga bisan kun misurrender na si Pasensya sa kapulisan apan padayon gihapon ang giingong pagpamaligya niini og shabu. Gidugang ni Intoma nga posibleng aduna siya'y utang sa drogas o kakompetensya niya sa pagpamaligya. Kuha nga dong info sa area sa Singson Village na allegedly mo tig puslit nga to drogas din dili siya mabaligya lain unless kung taga dito sa sulod aning amo ning gitutukan ron og ora man siya gi project gid tuyo. Nasuta usab nga unom di ay ka mga lalaki ang suspect kasakay sa tulo ka mga motorsiklo. Sa kuha sa CCTV, makita ang duha ka motorsiklo kan sa mga backriders mo mitabang pagpusil. Apan adunay laing motorsiklo nga nagsunod din ang backrider mo'y mitiwas kang Pasensya. Ang CCTV footage gipang-enhance na sa kapulisan sa Anti-Cybercrime Division. Mangita usab sila og laing kopya sa CCTV nga magpakita sa posibleng naagian sa mga mamumuno. Gidako nila magya nato ang figura pero ang naong lagi lisod ta og nga nag-helmet plus may siguro amo lang gitagik-tagik ni karon kung asa nga porsyon to siya oras among subayon kung nabaylaing CCTV nakagip sa ilang naong or ubin ilang gikuha ang ilang helmet ning hunong sila og area ay nanamay description sa ilahang gisinina o ang ilahasag nga motor. Chona Carrion, Balitang Bisdak.